Mayong adlaw na usab sa tanang tigpaminawan sa Marba is Blind Channel ug sa tanang mga nagsuporta sa among mga drama. Kini na usab si DJA. Ug karon aniya ang sumpay nining atong sugilanon. Ikaw lang. Me, you, and you alone can thrill me like you do, and fill my heart with love for only you. Only you. Nyo na ta sa ospital, Ara. Oh, mami. Andali na. Adun na to si Tita Shuni mo. Okay, ma'am. Ishi, unsay nahitabo, ha? Okay na ko, Mabel. Kahit man kong nalipong, mong gidali ko dala diri sa ospital sa akong typer. Nalipong ka, tita? O kung sa inong dansang pagkalipong, ha, tita? Gimingalan siguro ko sa akong anak, Ara. Masiguro na kalit kong naluya. Nimto sa hospital port, dali port, at tungad-tuon sila sa ara. Ganit na ako port, mabangga niya ko port. Sige part. Mukupot ko nimo. Nga naman, tita. Hantod ba karon? Wala gid nimo manawag si Chupan? Wala, Ara. Pero nahiba ako. Nga nairaso ng akong anak. Nahiba ko nga ang iyang pagpalayo. Dili, tungod kay wala na siya gugma nimo, Ara. Ang iyang pagpalayo. Dako kayo og rason para di ka mohilak. Come on, tita. Di ko mohilak. Sayang pagpalayo daw, ikamatay na ako, tita. Hinungdan nga nabangga ko. Nga maingon ka, anak. Ara. Ma'am. Pasensya na, Ara. Pero I'm sure kung mahibaw ka, kung ano nagpalayo ang akong anak, ug unsa hinungdan, sigurado ko nga makasabot ka niya. Tita. Ara, Amoy. Lies. Alex. Ay, si tita. Ang inahan ni Chuban. Hi ma'am. Mayong adlaw. Siya ba ang ipuli mo sa akong anak? I'm sorry, tita, pero dili lang magkipuhat ni Chuban ako. Siguro, si Alex ang kahasan ako. Siya ang ikaduhan akong gugma. Isamot ang akong kaguol sa akong nadungog, Ara. Kan siya,
wala na pod si Juban. Panahon na pod siguro na malipay ang akong anak. Sige. Nagkasabot ra ko sa imong gibati, Mabel. O congrats, Alex. Kay ikaw ang gipuli ni Ara sa dapit sa akong anak. Tita, magawas na ko karon. Okay naman ko. Pasensya na gid. Mamshi. Nahigugma naman po dugo sa bang akong amika. Tita Shia. Unsa may nahitabo nimo ha, tita? Karen, nalipong lang ko. Tungod kay na ako'y nahibawan nga. Daw di ko kadawat. Nga marag ako giyong ikamatay. Unsa magid nang butang nga imong nahibawan ha, tita Shia? Pwede bang i-share na nimo namo? Kinalang gid tinuod nga mahibaw mo. Pero di pa sa pagkakaroon. Mabel? Oo, shit. Pwede ba mukuyog ka na ako? Ikaw ang una na konsultihan. Oo, Ara? Mami? Ang pag-uban lang wala mo ni Alex ug ni Eliza. Kay kuyugan ako si Tita Shirley mo. Sa ilang balay. Okay, ma'am. Alex, Liz, tara. Sige Ara, ikaw ang mahibaw. Ma'am, muo namin ninyo ha. Ako? Ay, sa man ko makuyog, Tita Shi. Depende lang ni mo, Karen. Importante nga mong pinag-isaltihan ni Mabel. Mabel? Oo, sige. Kita ang magkuyog. Ang saman kay kisulti ni Tita Shi ngadto ni ma'am. I'm sorry, Tita Shi. Nakaiba ko nasakitan ka sa akong kisulti kanina. Pero tita, gitaligdan ako sa imong anak. Gitaligdan ko. Mawagani ko may magunsay rason. Magpasaylo ako, Ara? Ma'am, Ara, biyain na kanang buta ni mong hinikukma. Kay mo balik na si Juban. Dili, Mami. Si Juban, usa na lang siya sa akong kagahapon. Pero si Alex mo ang akong karon. Ara, mahal ka ni Juban. Naalang sa'y rason nga nung wala siya nito nga sa adlaw sa inyong kasal. Mahal ka ni Juban, anak. No. Rason? Unsa iyang rason, ma'am? Ha? Ganun ni nana mo ka, Mami. Ara, maglisod kong pasabot ni mo. Mami. Mahal ko si Alex. Mahal ka, Mami. Siya ang hinungdan nga nung nakarecover ko. Sa gibuhat ni Juban, ma'am. Ara, saon man tikaw pagsulti. Kung ganahan kang talikdan ako si Alex, ma'am. Sige. Ara, Sultihin ko. Unsa may pugat nga rason nga iya makong gitalikdan, ha? Mami? Tabag, Mami!
Mabel, kasayo ba ni mo naghinuktok? Nagulang gid kay ko, ma. O kung siya'y imong gikakulaan. Nagkalalis mi ni Ara. Tungod kay on siya. Tungod kay ako siyang kingnan nga buwag kanya si Alex kay mobalik na si Chuban. Mabel, dili kinanapagga ni Ara si Alex. Kay si Juban maoy ni biya niya. Mismo gyud sa ilang kasal, wala siya mo to nga. Basta nga nung buwagan man ni Ara si Alex, ha, Mabel? Nairason si Chuban, ma. Nga nung iyaning nabuhat. Nairason. O kung siya man siya, ha? Munay na kong problema, ma, kay maglisod kong sulti ni Ara sa maong rason. Dili pwede di mo siya sultihan kay di siya makasabot, anak. Kada ko sa problema na mo ini ni Sheila, ma. Kinanasultihan ninyo si Ara. Pero bisan pa siguro sa iyang rason, dili pwedeng magbuwag sila ni Alex kaya nagbinalay na sila. Kung naluoy man ka ni Juban, kinanagkaluin po ni mong unang imong anak, Mabel. Ma. Kabala ka, ma. Paningkamutan kita ko. Nga ako dyan masultihan si Ara sa rason ni Juban. Paningkamutan ako, ma. Mabel. Ara ka sa yugod ni mo. Olays, gusto ko ikaw man pamahaw na to. Anda mo ng mga gamit. Ha? Ang damon nga naman. Gusto ko na mabakasyon. Mabakasyon sa inyong probinsya. Kita ni Alex. Unsa? Anya, namaho na ba ka? Wala palagi. O sige, dali. Andam mo na ko atong pamahaw. Ako na lang mo andam. Adto na lang si Alex. O sige. Nahiubos chok ko ni Mami. Gusto niya buwagan ako si Alex. Nga naman ka. Grabe. Kailangan yun niyang yung kaluoy ni Juban. O ganun maglisod man sad sila si Tita Shi og sulti na ako sa rason sa pagmukahot ni Juban. Ara, na si Part. Ali Alex, lingkod tapat ako. Magsawag sige. kaon. Kaya ni ka man natog kaon. Manlarga din ta sa probinsya. Sa ila ni Eliza. Gusto ko na ito mag-celebrate sa akong birthday. Oh, Tuod. to di ay. Birthday naman ko niya og Part. Sunod kayong birthday. Happy ba ka nga ako ang imong makauban sa imong birthday? Ara? O Alex, malipayon kayo kuma sa akong birthday. Tugad kay naa ka sa akong kiliran. Huwag isaad bayan ako at dili ko ni mo biyaan pariya sa kipuhat ni Juban. Doon sa mga kaara, uy. Nga magisgot mo kang Juban. Basta, mag-istorya lang niya tana. Mga una ta. Kauna, Alex. Sige. Kau na Part. Oh, Karen. Kinalang masultihan gyud ni Mabel. Si Ara.
para buwagan niya si Alex. Aram mo tabang siya pagpangita ni Juban. Oh, hibaw na di ay ni tita. Cute sa kanya pagkahibaw. Pero tita, kiunsa man mo pagkibaw? Nga naisakit si Juban. Nabasa na ko ang iyang suwat, Karen. Unsa? Pero, asa man sa ninyo siya pangitaon, ha? Tita? Bisan asa. Unpersad kayo kundi mahibaw si Ara sa nahitabo. Sa angin ko pa. Pila na lang kabuhan ang paabuton. Matay na si Jupan. Kinalang amo siyang makitaan. Akong anak. Akong anak, Karen. Tita, kalma lang. Kalma lang, tita. Ay, matapos sa pangitan ni Juban. Bitaw. Kinalang to di mahibaw si Ara. Harubog gani iyang butang hinikot ma. Ayaw lang po masakit ang istorya ni Alex, Karen. Wala tayo labot og unsa man, hindi man siya kita. Wala magmain anak si Ara. Pero kinahanglan, nga mutabang siya pangita ni Juban. Tita. Kundi man ganit yun, mag-isulti si Tita Mabel. Ako ang masulti ni Ara. Karen. Ralph, kinalantabangan ko nimo pagpasabot sa atong anak. Nga kinahanglan nga iya tiyong buwagan si Alex. Tungod kay, mabalik na si Juban, Ralph. Ngano? Nakahuna-huna na ba ka? Nga dili bagay sa atong anak ang usa ka bota? Ha? Wala ko nagmain sa kahimtang ni Alex. Pero kung may baw kay sa rason nga nung nakaistorya ko kiningon ini, maluoy jud ka ni Juban, Rafael. Maluoy jud ka ni Juban. Ngano? Nawa na ba diay ang imong gugma sa atong anak? Kay ingon ana na lang imong kaluoy ni Jovan? Ayaw pag iningon anak, Rafael. Kay kung kaluoy lang og gugmang iskutan, grabe ang gugma nako sa atong anak. Pero haron di maglibog imong hunahuna, pamati. Kay sultihan ti ka kung unsa ang rason ni Juban nganong ni-walk out siya sa kasal sa atong anak, Ralph. Pamati, Ralph. Mao ka na, Jordan. Naibuan ako sa rason sa atong anak. Ngano ni walk out siya sa ilang kasal ni Ara. Mao ka na hinungdan? Ang iya kahang sakit? O di ba ka na ilaing babay nga na-involve sa ilahang kasalunta nga iyang gibiyaan? Di ba, Sheila? Nasayop ka, Jordan. Wala laing babae ang atong anak. Wala laing babae sa Juban. Ang iyang pagpalayo, bugat kayo iyang rason. Na kung imong mahibawan, siguro, dili ka makadawat ni ini. Pag makanahinungdan nga nun nakuyapan ko. Pamati, kasultihan ti ka kung si rason sa atong anak. Pamati, Jordan.
Dili pa panahon nga makaibaw ka, Ara, kung kinsa si Alex ug si Jovan. Ug labaw pang dili pa panahon aron makaibaw sila ni Mami nga si Jovan ug Alex usara. Ug sorry kaayo, Ara, nga akong gitago nimong kamatuoran. Nga ako ang tinuod nga ang imong gimahal. Si Alex ug Jovan usara. Ug dili init aron magpalayo nimo. Hinuon, diri nako mahibawaan kung kinsa ang mas pilion nimo. Si Jovan ba nga imong unang gimahal o si Alex nga mausa ka buta nga bag-ora nimong nailan? Wala na dahil diri sila si Eliza, Alex ug Ara. Nanglarga na dahil sila sa probinsya. Great! Bingo! Tawagan ako karon akong mga tao. Kinalang tapuso na tika, Ara. Kinahanglan dili jud mo mag-abot ni Jovan. Dili ko masugot nga kamo ang cute ang magkadayo ni Jovan kasi Jovan para ra yun ako. Ako din tawagan ako mga tao. Paglipay, Ara, kaya hapit ka na mo say goodbye to the world. Niya na gyud ta. Art, Ara. Sige na mo kanaog kay ako na mo bitbit sa itong mga gamit. Sige, Park. Lies. Alex, dali. Dili lang na ta manood sa balay, Alex. Ikaw may bawa, Pag-istorya sa Ara. taas sa gawas. Ha? Ay nung nga nahibaw na ka nga gusto si Mami nga buwag hati ka. Pero Alex, dili ko masunod sa gusto sa akong inahan. Si Jovan usa na lang sa akong kagahapon. Pero ikaw mao, akong karon. Mag-promise me na dili ko ni mo biyaan. Ara, kung unsa man ang pagbuot sa imong ginikanan, dapat man lang siguro nga imo silang sundon. Tungod kinsa ra manggod ko nga usa ka buta aron imong pilion. Dili, Alex. Ang tinuod ka ko pa, dili mag-matter kung saan kahimtang sa usa ka tao. Mong paglaban dyan na tatang kugma, Alex. Ipaglaban na to. Kung unsa man ang madangtan niining tanan, ako man ang magmadinaugon o sila. Andam kong dawaton ang unsa man nga mamahimoon niya na akong kapalaran. Mahal kitang tapat. P.S. I love you. Yan ba'y di pa sapat? P.S. Mahal na mahal
mahal kita. P.S. I love you, walang iba. At huwag kang mag-alala, di ako padadala sa sinasabi nila, sinta. Kung mangyari mang may God. Ayaw may pasagdi ni Alex. Ayaw itukot ka. Ay nahitabo na mo ni Chupan. Ay tabo po na mo ni Alex. Oh. Ako naman lang dahil ko sa rin sa gawas. Ano naman dahil sa sold si Alex ug Eliza. Maramang naitaw sa akong likod. Kinsay... Oh. Wa na. Nakuyapan na siya sa panapton nga kung gisapong sa iyang ilong. Karon, ako na siyang ikarga sa sakyanan ug dadon sa lugar nga giingon ni Ma'am Karen. Asa naman ni Sarah? Oh, hala. Si Ara, gidaw sa mga armadong tao. Port Alex! Oh, ulo man din si Port Alex. Asa naman tong cellphone ako, uy? My God, my God. Akong tawagan si tita. Dulo ka armadong tao ang mida sa akong mahal. Asa man ka kininila dadon ug nganong nakataptap sila sa ilang mga nahong. Kinsa man kay mastermind aron dagiton si Ara. Dili ko ikaw mapasaylo. Oras nga mahibaw-an ko kung si kinsa kang nagbuhat ug dautan sa akong mahal. Pakusgan ko pang pagpadagan ining sakyanan. Kinahanglan. Matultulan ko kung asa nila dalon si Ara. Only you. Unsa man kay sunod nga may tabo. Mga higala yon yung say pa sa pagpaminaw ang sunod pang mga sumpay nining atong bagong sugilanon. Ikaw lang. Sugilanon nga gisulat ni Jima Castro, Direktor, DGA. Ug kining tanan gidalit alang sa atong kalingawan sa Marbais Blind Channel. Can thrill me like you do. Yeah.